Kasumno malaman na siya ikaw gusto man. Nagwaong kapado dun radu na yakin ang kandang. Wirigi kasunno palama kung kapanggiyayinan. Awande iye nakaagirya bagong berani yana anulan. Ay dawing arana ka sundu nga kapangaalimunin. Ako yay nako kadina nadukuya gangaraniya na sunduni. Ay dokuna nuri segi kakagil ketanding. Paingkan waiya jermiyang adene lagi tagu sulu pa adile munakan ni abi. Ugi beritulah kakagiri ya benar dagu wanasunduin. Dia wana onu dimia ayani. Kan maduna na puasi na bapaya tarima ay da kurang belai siya na kailang ati gunding. Ati ay ta benalia ang ati ay gapan ni ramanan
na silawatanan Biyay penasonan nabitan ulapan ng ulaw sa siyago ay do kadina na diye puyag kung buwata nungdim Paidam mamau batu rasulullah kakali mapapayag iyatan usun ng kadin ula-ula rasul sa tawadis kumangkop pa ula-ula rasul minirampi ko gali kami ya pagogode minatiya biya rasul baniya mapan na gumata ide usaan na doang naman suka kasih ini na nabitang nuwani Tarai suadan na tiga kuam pamanaya na dikutan tuwini Wow, gakan na papua nabi kung sulaw panabi ay daw kasunno pantu nakiapaan tuning Erane kiye na pagariyay ako na ya igira tunding na nama ang udiyay dilaw kakam nagiyama panapayag ay dumiyaw na kuwaw langan ako kairiyay igikunding Agiyae niye ngasiya iya biyae ang nasanuwaw raditamiya induranding Wow na iya igiran tatuaw buto na naan na yasiyay datuaw kamar kan nagila papan napayag supamiyay ilibunding Hatiya duaw waran tapaguaw lidiniya na bulayay na kunding para kauaw dabuaw kasungaw kana unaman narabuaw na kuwaw midir ay dumangudia parang tisan na duduraw na sangin kanne niya wabulayo ka arabuaw alayo ka bitonding Ay batari bamuaw nga na kuminala sa bundin Yain na ko patakan pungura na wisakan sololo tiwa da pangkaingan nirani Ano nga na panggaw sa patakan pungura na naugay buman naya Ay dew na onu da buaw kasaning Wow na iya ididiyaw pag-ari ko yasida tuwaw kamara ay dumaragu na kuwaw midir katutagwaw umarasundin kanne giyaw ama di solo masa kami
ati ay kulini ay daw gay pamanaya nay kira aswoton tangan yay aditamin dera inuaw na lagi dia duton vai na iya giram na babuang merenakan wariakan anaya dia tu dia ia malagi na mana sundi dia itu wa malula wa maayu na makasang salani naran na pabuaw lidinian ay dobelay anak ko tapara supian ako tundin parwaw gyan nasa kanwaw pamananaw na lang wabang wow saan harapan na tama nila naun no boy ni tangkapa ay daw ako puan duya arula kagiyaya arinan tiyay inam na pararkan waya mga datuin ni manta gusto mapono ba iya da komindera ino na kalilimudim mi manta lagi yang me panaduni si isa pikira kena dinigo koman na idina au na tiyay gakuya pemandi na iya di dua paguriku wakon nomia bungarina dan ada gua panua tulu nai kira tentundi iya tuan naka ada ria dato kamar mau dia iya deni ilaw ba iya ipaliyay dawirana unaman nalasa ginawa ka ay daw di ko puas yasan nabin sa inuwa kuringin wow na kasarami ni diruwaw na lalagi ay iparandin Yai sana na dum ne pai mayua obe karanun na dum na uano rang puo na o manon